Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistang maghatag kinabuhi ining akong suliran. Ako si Divina Grace, o sa ka-teenager, estudyante. Og mag-grade 11 ako, unta, sunod ablis klase. Nagpawimmis ako mama sa Marilog District, Davao City. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa kong amahan, nga wa mo ilakan ako nga anang. Aron iyong hisabtan, ingon ini ang sigilano ni mama nako sa Batanon pa siya, di inisod siya isip o sa kakatabang sa panimay. Ingon ini ang mga paghitabo. Human ako hugas ang mga plato, makapahuay na gid ko. Kay human man ukaon ako mga amo. Ug wa na sab sa sala. Tuwa na ron sa ilang kwarto, ug nangatog na. Ay! Kuyawan ka, Marina? Kasi man di kuyawan ni mo, sir. Uy, kalit mo kag pangnig po ana sa akong lubot. Tindutan ni mong lubot eh. Sir, ay natugbuhatan ako ha. Na, isumbong dito ka sa imong mami ug daddy. Eh, yan sumunti ka. Para natinta lang ko sa ugdo ni mong lubot. Ayan na gito ko sila, sir ha. Isumbong, tagil ka nilang ma'am ug sir. Ay, madlok naman nung kumugawas na akong kwarter. Kay basig na po si Sir Rex. Maayo unta. Kung mapatuo siya sa akong hangyo niya, nga dili na to niya usbon ang iyang gibuhat na ako. Na, uy, kuyawan naman ko aning anak sa akong amo, uy. Marina, ato na mi si ma'am ni mo sa trabaho. Magkuyog mo ni ma'am, sir? Oo, unaan mo siya sa kinan. Nasad si Sir Rex sa scanan, sir? Ay, ang buta itong bata ah. Bisag iunsa nagugtok-tok ganiha sa iyang kwarto, wa magyan mga blis pultahan. Dugay tingal ito nakatuo gabi, maong dugay ni mata. Oo niya, sir. Dili ito mo eskwela. Nabisag mo iskila pa siya, di lamay ka paabot pa. Malate ni Miss Ma'am ni mo sa among trabaho. Mong susihaw niya dito siyang kwarto, ug pakan nagpamahaw. Oh, ngano mo kang tingog? Kuan, sir. Matod ko, pukawa niya to, kay basig mo eskwela pa to. O papamahawa daan sa dili pa mo nakaw, ha? O kuan, may gibilin kong kwarta sa may divider para baon to niya o pang taxi, ha? Pataksihan na lang siya. Kasabot ka? Oo, sir. Ala, sige. Ito na sila si Sir ug ma'am. Kami na lang sa iyang anak din nga si Sir Rex. Uy, ipapukaw ra bang sir niya pakanon ko no? Sabay akong buhaton ini. Sir! Sir Rex! Nagmata na ka, sir? Sir, nanokon si daddy nimo nga pukaon ka, niya pakanon ka. Basig mo eskwela pa kuno ka. Ay! Ako kakaroon.
Marina. Ako, sir. Ayaw ko naksa. Sabi, buhato ni mo na ako, sir. Ay na pagsapa. Ayaw pagpalag sa kong pagkabuhato ni mo. Kay kung palag ka, patyang ka. Biktima si mama sa anak sa iyang amo, og nagbunga yun nga mao ako. Apan din bawaan nga mabdo siya, wa kini ang kuna sa anak sa iyang amo. Maong nihawa siya sa iyang amo, og gipakataw ko. Gipadako ko ni mama nga way amahan. Grabing kalisod ang nagian ni mama sa iyang pagpadako nako. Og wa gid siya moduol o manampit sa akong amahan. Nagtubo ko nga kanunay maghandom sa akong amahan. Kay maibog kay ko sa uban nga adunay mga papa. Nakailaman ko sa akong amahan. Apan gibauran kong mama nga diri gid mo duol. Kay mauwawan na unya ko. Kay wala lagi ko ang kuna sa akong amahan. Apan ning bag-ulang tungod sa among kalisod, nakauna-huna ko sa akong amahan. Unya, ma, ningon na mong maestra ba? Kung unsa ko ang strand nga akong kuhaon, inig senior high school na ako. Ha? Sama nang mananapa, uy, nak. Wa na gid ko'y kalibutan na ninyong klase ron. May K-12 namang good ma. May lain duha ka tuig nga ipuno o sa pa ko magtawag nga high school graduate. O ang duha ka tuig na ako sa senior high school ma. Preparation na siya sa kurso nga akong kuhaon sa college. Mong karon palang unta, may bawa ng kundaan sa kurso nga akong kuhaon. Gusto unta ko mukuhag education aron mamahimo ko maestra. Kung okay lang ni mo ma. Nak, gabi na. Ingon inin mi ha. Sayod ka gyud sa atong kalisod. Naglisod man gani kog pa-eskwela nimo sa upat ka tuig sa high school. Nalipay na gani ko nga nag-ihap sa imong tuig. Ay nagtuo ko nga mo graduate ka na sa high school rong tuiga. Kay diha ra kutob ang akong makaya. Unya, may duha pa di ay kalaing nga tuig. Ay, unsa man tao na, uy. Dugang palas ununon man na namong maginikanan ang duha ka tuig nga ilang gipuno sa high school. Mangundang sa anak. Pastilan, hindi si Marina ang pagkataas yung lugar mo. Sukat pagin sa kaniadto, kaya di na yun gusto nga maduol si mga amahan ni Vida Grace. Ay, husto man sab si Marina Lucio. Makauuwaw man sab kaayo nga muduol pa siya sa amahan ning Divina nga wa man mo angkon sa iyang gisaba. Sig naglisod na siya og padako ining Divina. Awa ka ron, ha? Pondangon na siya ni Juan Pesquila. Nga unta, may kaya mag-iuntang amahan ng Divina Grace. Kung Pesquila, bali bisag hangtod pas college. Ganadyan ta ko mapadanog yung eskwela, lo, la. Na, saon taman na po ko. Nga pulos man ta naglisod ani. Kung di mo duol sa mama ni mo si mga amahan, no? Hala, ikay duol si mga amahan, Divina Grace. Ano? Ikaw ba? Pakasabaan mong yun ng bata siyang inahan, uy. As nila ni mo, Yan nila pabitaw, past is past. Ang ilang naon karon, mauang ka o maula ng ilang anak. Ipadapin naman ng mga garbo-garbo niya. Ala, Divina Grace, suway ka na akong suwestyon mo. Lo.
Dili ba yan gid ka mo dangop sa imong amahan ha, Divina Grace? Pero ma, ganahan lagi ko mapadaan og eskwela. Divina Grace, ang imong bation ang akong gidipinsahan. Dili pa ko malimot. Dihang gilimod sa imong amahan at tubangan sa mga ginikanan nga dili kaniya anak. Sobra kasakit ang akong gibati. Ug dili ko gusto nga masakitan sab ka kung dili ka ilon sa imong amahan. Ma, daghan ang nihibaw kung kinsal gyud ang akong amahan. Apan gilimod jud kuno ko sa akong amahan kay dili lagi kuno ko niya anak. Apan lisod na mangod kay mi karon si mama. Mao nga akong amahan nalay akong paglaom nga makapadayon ko sa akong pag-eskwela. Pero di mo sugod si mama nga moduol ko sa akong papa aron sa pagpangayo og gamay nga hinabang. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod, unang pangutana, pwede ba ko makapangayo sa ko amahan og sustento? Bisan wa ko ilhan niya nga anak? Bisag 500 daw gudunta ang buwan, aron makapadayon ko sa akong pag-eskwela sa senior high? Ikaduhang pangutana, husto ba nga akong mama, nga di na lang dyan kumuduol sa akong amahan? Kay lagi wa man ko ang kunang iyang anak? Kay sakitan ng kuno ko? Gusto ang tapong suway nga di mahibaw si mama. Maayo ka ha? Ikatulong pangutana, unsaon man ana, aron mahibawan nga iya dyan kong anak, ug siya ang akong amahan. Dako ba nagasto ang pag-ila, kung anak ba dyan ko niya? Mga pila man pod. Kay lisudan yung kay ni si mama. Ikaw pa ito katapusan, kung mamatud-an nga iya kong anak. Pwede ba na ko siya makasuhan sa iyang gibuhat nga pag-abandonar na ako? Makabayad ba siya ni mama nga sulong nagpadako na ako hangtod karon? Palihog tabangig tambagi ko. Kinihang akong suliran, Divina Grace. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang akuang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag og tambag og tubag sa inyong mga pangutana og problema na may punto legal, personal, behavioral, medical, no og mga problema ninyo sa inyong kinabuhi, kung feeling ninyo wa nagyud pag-asa, feeling nyo bugat nagyud kaayo inyong gipamati, ayaw taon mo og hunahuna og bati or ngilad, ikuha mo og ballpen og papel, ablihi ang inyong laptop, no, or log in sa inyong telepono, sa inyong Facebook, and isuwat na og ipada ng inyong suwat suliran diri namo, or ablihi lang ko ng inyong mga radyo, no? Tune in sa DYHP, sa RMN, Radio Mindanao Network na to, asa mo dihang dapita og paminaw sa ato ang programa. Kini ang akong suliran. Nga naman, kay matag adlaw lain-lain ang ato ang drama nga mapaminaw, kaning mga suwat, kaning mga script, dili manimugna, tinuod man gyud ni nga mga gipada, nga mga suwat sa ato ang mga suking tigpaminaw, sa ato ang mga avid listeners ug mga sumusunod sa ato ang programa, ilahaning mga personal experiences nga gipadala sa atoa kay nang hinaot sila nga malamdagan sila, matagaan og tubag ang ilahang pangutana ug magiyahan sila ug patabangan sila sa ilahang mga problema. Muna kamusad, mosad na inyuhang buhaton, unsaon man og asa ipadala na atay email address suliran_612@yahoo.com or naapod tay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Naasad tay postal address nga 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu
City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? How are you today? Safe ba ta, no? Ato lang yung i-greet. I am sure na yung mga naminaw na to nga naa in town sa isolation center tungod kay nasakit sa COVID-19, no? Manoy, manang, no? Lolo, lola, no? Nong, ate, kuya, hello ninyo and greetings ninyo din ha. Every day as we pray the Oratio Imperata, apil mo sa amuang mga pag-ampo nga hinaot unta maayo na dayon mo sa dili madugay nga panahon, mabalik na mo sa normal, mabalik na mo sa inyo ha, pero samtang naamo din ha, paglingaw-lingaw mo, paningkamot mo nga ma-healthy mo, no? Kadyot ra kaayo ng 14 days, 21 days usahay, lumalabay ragyod na. Ang importante lang na wa nay laing natakdan sa inyong pamilya or sa inyong komunidad o pohon makabalik ra mo sa balay ug makabalik na gyud pud mo og trabaho. Okay? No, we can't wait nga makagawas ng mo dinha. Muna paayo gyud mo og kitang tanan padayon nga mag-amping og magmatngon. Okay? Ato ang letter sender taga Marilog District, Davao City. Uy, sa gunso no nga taga Davao ang ato ang mga letter sender, meaning to say daghan og sipa kaayo ta dihang dapita. Thank you kaayo sa madayon ninyo nga pagsuporta og pagpaminaw. Maski pag nag-pandemic ta, maski pag nasirado ng mga tindahan, mga opisina, ang radyo, ang stasyon, padayon nga naghatag dili lang og balita og impormasyon. Sama sa to ang programa, padayon nga naghatag og lingaw og leksyon. Si Divina Grace ang ato ang letter sender mo ni atong gipangan niya, no? Gipadama ni niya sa kini ang akong suliran official writers page. Biktima lang ang iyahang inahan sa anak sa iyahang amo ug si Divina Grace ang bunga ug wala ang kunas sa anak. Sa amo niini ang gisabak sa iyang amo nga maoman ang ato ang letter sender, no? Ug wala nam namugos pa ang inahan ni Divina Grace, bugtong nagpadako niya ang iyahang inahan na lang. Apan, niabot ang punto nga grabe na ilahang kalisod nga naglisod na ang iyahang mama ug paskwela niya sa senior high. Ug kinahanglan na niyang muundang apan ganahan baya gyud siya mopadayong eskwela langan no taon sad. Ug ang iyahang amahan, ang iyahang nahuna-hunaan niyang duulon aron pangayuan og sustento apan gibauran siya sa iyahang inahan nga dili paduulon sa iyahang amahan aron dili siya maka-experience unsa ka sakit kung dili siya ang kunon sa iyahang kaugalingon nga amahan. So una niyang pangutana, pwede ba ko makapangayo sa akong amahan og sustento, no? Bisan og wala ko niya ilhang nga anak, bisan 500 lang yun unta ka buwan, pesos kada buwan, taon sa no? Aron makapadayon ko pag eskwela sa senior high. Masakit kayo nga kanang pamalandungon ug hunaon ang gidangatan nimo, no? Divina Grace, tungod kay naakay amahan nga way batasan, way puangod, no? Way ayo nga wa jud kailha og wa mo barog sa iyahang sala sa imuhang inahan ug sa iyahang pamilya. Talawan tawhana. Pero sa tinud-anay lang naamang yud tay siya kanang responsibilidad nimo kay amahan man siya. Ang ako sa iyong pangutana kay wala man kaayo na klaro sa imuhang gipada sa Facebook kung ang kaning imuhang birth certificate ba nasuwat baka ni angan sa imuhang papa or anon ang nakabutang sa imuhang birth certificate. Kay nga naman nangutana man ko ana tungod kay naayas na siya responsibility pwede na to siyang paakuon anang iyang obligasyon nimo pero una sa tanan kinhanglan man sad gud tag dokumento pagpamatuod nga kita naatay katungod mangayo ug mo demand
nga buhato niya ang iyang obligasyon nimo. So, maunang nangutana ko nimo karon kung unsay iyahang unsay na si imong birth certificate, kay kung wala wa sa gumag-ingon nga mas masayon siya actually, pero kung wala manggod, then kinahanglan sa nato, kay kinahanglan kung moadto tag korte mo demandag kanang mo demanda no kay katungod ni nato ato sa yung ipakita unsay basihan nganong maingon ta nga naatay katungod. And we have to establish nga siya gid ang imuhang papa, especially nga siya wa ra ba mo angkon. Masayon unta tugning angkon siya, unya kay ang problema nato wa manggod siya mo angkon, no? Pero wa pud ko nag-ingon nga dili pwede. Mas madugay-dugay lang kay kinahanglan pa ta moagi sa proseso sa pagprobar. Okay, but pwede gyud kaayo, and it can even be more than 500 pesos, no? Magdepende gani na sa imuhang gikinahanglan gyud, plus pa sa pila ka tuig nga wa siya makahatag nimo, pwede po na nato apilon. Husto ba ang akong mama nga dili na lang yun kumuduol sa akong amahan nga wala mo angko nako nga anak kay sakitan lang kuno ko? Gusto unta akong musuway nga di mahibaw si mama. Maayo ka ha. Number 1, I think dapat pahibawon lang nimo imong mama. Ang imuhang mama kay di mao gyud pud lalim ang nahitabo niya, di sad gyud siya gusto nga maagian nimo or makasuway ka kung unsa pud to kasakit. Now, ang ako lang concern for you no is that kung imo hagyud ng buhaton, dapat imo gyud nang gipaminsar, gihuna-huna og sa makapila og andam ka emotionally, psychologically, mentally, basin ganig physically, sa dakong posibilidad nga madangatan nimo ang gi-experience sa imong mama diin i-deny ka sa imuhang papa kung mo attempt ka og duol og mo paila-ila niya. Okay? Ang ako alang gyud nga pero kung moingon siya mo balibad siya, ang ako nga unsa gyud ka kadesidido. Meaning kung pananglitan maabot sa punto nga mo paila-ila ka niya, didan gihapon ka, di ka ang kunon, mapasakitan ka, andam baka mo dawat ana, and imo bagyod pud nang ipursigi og ipadayon, meaning mo take ka og legal nga action para materialize nimo ang imuhang tumong. Meaning kung di nimo siya mada sa diplomasya nga paagi, meaning mo paila-ila ka, andam bakaw imo baning barugan nga muadto na lampog ka sa korte para ang korte na mo imong hukom nga siya gyud imuhang amahan, no, mag-recognition ta of paternity, and then makapangayo na ka og support, no. Ako kung andam ka nga mubuhat ana, ready ka, ako mo advise gyud ko go nganuman di man gyud ka mataw aning kalibutan nagwa kay amahan. Ug kung sigurado gid pud imuhang mama, and I'm sure di po nabuang imuhang mama kay kibaw gid siya kinsay papa nimo, siya gid imuhang papa, then by all means ako i-assert gyud no barugi ang imuhang katungod, imo gyud nang pangayoon, imo gyud nang kuhaon. Dapat ako para nako dili siya masukuan, di siya masturya aw adto tas korte no kay katungod man na nimo, and we'll have to prove the paternity. Pero mula na pasabta imuhang mama nga ready ka, or kung dili po kanya, di lang po di may punto legal, at least nakahibaw imong papa nga buhi pa ka, di ba? And kanang baga siya naong wa siya mo tuman sa iyang obligasyon nimo, sige lang, taon ta lang. Ikatulong pangutana unsaon man na aron mahibaw-an niya nga iya gyud kong anak niya, siya gyud ako ang amahan, dako ba ang gasto no pagpaila nako niya pila mampod kay lisod man gud kaayo ni mama. Pwede man ta mohangyo gyud siguro with the NBI, no, with the Public Attorney's Office nga mag-file gyud ta og paternity or recognition of paternity kay para ang kunon kaniya. Kung dili man gud mo deny gani gyud siya,
even if nagsangat na ang kaso sa korte, then we'll have to resort through DNA testing. Kay kung ma-file na ninyo, o niya, may unsi nga, okay, di na ko ganahag hasol, tinuod, anak yun tika, wa na kinahanglan DNA mo, angkon lang siya, og ang, ingon ana, nagyod na, at least makakuha, o makadawat na kaog, support, o makakuha na kasi mo mga katungod, isip anak niya. Pero, og inig, maski file niya sa korte, mulaban gud siya, musukol gud siya, mu-deny gud siya, ang korte mismo may mo-order gud og paternity test. Kana medyo dako gud siguro mga 20,000 siguro, pero tao na to na ba sinday na yung mga mo-sponsor nimo, na yung mga agencies or NGO nga pwede makatabang nimo, suwaya na to. Ikaupat og katapusang pangutana og mamatud-an nga iya gyud kong anak, pwede ba nako siya makasuhan sa ihang gibuhat pag abandonar nako? Makabayad ba siya ni mama sa sulong pagpadako nako hangtod karon? Ayaw na lang na I don't think we should file for kanang abandonment, no? Ang ato lang gyud sigurong i-file, and mo man gyud nay ato ang tumong is ang pagpangayo nimo og support. Ang kanang support variable man na, pwede ta kapangayo sa mga nagasto pod ni sa mama nimo sa pipila ka tuig nga wa kaniya ang kuna, and moving forward, like I said kaganina, dili lang 500 pesos ang imong pwede pangayoon, kung pila gid ang imong kinahanglanon, no, para makaskwela ka, makapliti ka, makakaon ka, makasanina kag tarong, ato pong i-weigh in, no, i-factor in kung pila po'y sweldo niya, pila po'y kaya niya ihatag, kutob sa kaya niya, no, nga gikinahanglan pud nimo i-reconcile na makuha gid na nimo, kay imando gid na sa balaod, kay imo man ang katungod, kay anak kaniya, iyan ang obligasyon, kay amahan man siya. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Handumana so sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan ng mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jane. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. You raise me up. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Nukining usa ka babae nga taga Malita, Davao Occidental. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Jane. Ganun mo managibiyaan pa. Ganuman. Igo na, Jane. Ayaw na pagkila. Duwa na tayo mahimo. Patay na si Papa ni mo. Dali na.
Mauli na to. Kuya, wala sa papa. Hilom na lagi, hilom na. Sana magiging. Nauna rin. Dali na. Dali na, Jane. Dali na ta. Onsalo, paubanon ko nimo sa Davao. May akong gusto nga ato kapuyo si mong iyaan. Ano na siya kauban dito? Musugot ka mga ato ko puyo silang auntie. Okay ra. Maayo hinuon nga ato ka ni auntie nimo. Aron dili ka masigig hilak din Kaya magsige ka makunahuna ni papa nimo. Kano sa matabalar ka, no? Ugma, mugikan tapi ko sa Davao. Sige na, Jill. Pangandam na kayo, mugikan na ta. Muatas ako sa lubong ni Papa kadiyot lo ha. Dool rabitaw din Huwag dito, ha? Olo. Pa. Mubiyan ako din sa atong tapit pa. Nilinagid ko magaduaw sa imong lubong pa. Kay mo ato naman ko sa layo. Jane, lugaya ko niya. Kuya, nagsulti pa ko ni Papa. Sa pati, uy. Murag buang nga. Nagisulti kang patay naman na. Sige na, uy. Naghuwat na sa lulo ni mo. Oo, kuya. Maayo hinuon nga lisugot ka nga anhi ka mo puyo nako, Jane. Kanahan man sabgog ko nga malayo sa ambo tiya. Pero dili ko magsigi ko na una ni Papa. Ay na sa pagsigi kandom ni Papa ni mo, uy. Maayo na tong iyang kahimtang sa laing kalibutan. Gaw, Jane! Oh, uy, Gaw! Gaw, Angel! Gaw, kumusta? Ay, condolence di agaw, uy. Namatay naman di si Tiyo. Salamat ko, ha. Asa man di ka na puyo, Gaw? Niyara mong kudini sa ilang tiya. O mao ba? Maayo hinuon. May kauban ko din, Dili ko maglaay. Maog yun. Dili aras panahon, uy. Wa lang hibaw, Pila naman di ko katuig din silang auntie. Jane! Auntie! Ay, ikaw ay bahala din sa bahay, ha? Kay matuon una ko. Sige, auntie. Pangaon unya mo ni Angel, ha? Ayaw mo pagutom. Auntie, salamat. Ay, sige, arin ako. Maayo gani kay nakaiyaan na pagkuputan. Gipapuyo ko din nga libretanan. Gaw, Jane! Unsa naman, humana ka sa mga trabaho? Gamay na lang, Gaw. Ngano man, Gaw? Ako human ako sa kong trabaho. Mag-cellphone ako. Ikaw, Gaw, ha?
Nagpaulipon makagmaayo na imong cellphone, oy. Ang anggaw, wa matay laing linggo din sa ilang auntie. Dili mag-cellphone na lang gyud. Mag-Facebook niya, unsa pa na diha. Maayo! Maayo! Uy, naamalagi tao gaw. Kinsa man na? Wa mo makailan ako. Na, wagit may makailan nimo. Kinsa man di ay kate? Inyo ra kong kaliwat, oy. Ako si Ate Mimi ninyo. Maubate? Ikaw, kinsa may pangani mo? Ako si Jane, te. O gining akong igagaw si Angel. Mauba. Unsa di ato ni mo, te? Ay, na ako mag-alagad sa usa ka simbahan. Ug ni ako aron ipaambit ninyo ang mga pulong sa Ginoo. Aw, unsa man, gusto ba mo nga maminaw kung unsa ka maayo ang Dios? Sige, te. Ikaw, naunsa ka uy? Hihilak mo ka diha. Dili na ako balikayan nga mahilak gaw. Karong Domingo panimba mo ha. Doon raman ang atong simbahan din O, te. Ayaw mo kalimot nga mas nindot nga magpakabuhi kung naay Ginoo sa atong kasing-kasing. Atong likayan ang buhat sa daotan. O, te. Ayaw mo kalimot. Simbagid mo. Maayo hinoon. Ganaan na mo permi sa simbahan. Nalipay ko sa inyong gipakitang lihok Angel, Jane. Tungod ra gito ni Auntie Mimi nga niari diri auntie. Naigo mi sa iyang wali mo nagsige na magsimba. Nindot ng inyong gibuhat nga malayo mo sa pagpakasa. Dili mo manundog sa mga batanon karon ha, ngawa na kyoy mga batasan. Ayaw ka bala ka, auntie, oy. Dili mo manundog sa ubang mga batanon, nga way mga batasan. Magpakabuhi mi sigon sa kabubuton sa Ginoo. Gaw, kuyawan ni mo gaw. Umaabot magkang pastura. Dako ang akong kalipay, Jane. Nagigahin mo ang imong panahon sa Ginoo. Nalingaw ra man sa din hiti. Kay gaan kay nga akong dugan nga makabati permi sa pung sa Ginoo. Maog yun. Mas nindot manggod nga atong bisihon ang atong kaugalingon sa pagpangalagad sa Ginoo. Kaysa atong usikan ang atong oras sa mga butang nga kalibutanon. Congrats, Jane! Ha? Nga naman, ti? Sa sige nimo og simba dinhi sa atong simbahan. Sa sige nimo og attend og mga Bible study. Na-promote ka. Ha? Ikaw na ang head sa mga batanon karon. Mao ba? Salamat, ti. Congrats, gaw! Aw, dili na day ko maggaw nimo oy. Pastora na nga ako itawag nimo, gaw, Jane. Unsa? Ay, nalipay ko sa akong nasayran karon. Labi na cute ni mo, Jane, nga ikaw na ang nangu sa mga batanon sa pagsangyaw sa maayong pong sa Ginoo. Nalipay sa gani ko, auntie. Kay daghan man sama na ako nga batanon nga ako matudluan nga musubay sa matarong nga dan sa kinabuhi.
kay ni anak Gaji? Pastor, unsay nahitabo? Mga guol malagi kay inyong naong. Dili na ta magagamit sa atong simbahan, Jane. Ha? Nga naman, Pastor? Tungod ining dako nga katalagman nga nihulga sa tibuok kalibutan. Kining COVID-19 ipasira ang tanang simbahan. Unsa? Maong akong hangyo ninyo. Padayon naghihapon mo sa pag-alagad sa Ginoo, sa pag-ampo, bisan og na kita sa atong panibayan. O, Pastor. Gaw, nakabantay ka? Lisod na kaay si Auntie pagsud ining virus. Naglisod na siya sa pagpanginabuhi. Maulig ikaw, uy. Ay, nag-uol na gani ko gaw kay naputol ang pagsige na ko og sangyaw sa pong sa Ginoo. Gaw, dili naman kayo higpit. Dili man pareha sa una. Unsa man, manarbaho ta. Unsa man sa trabaho atong sudlan gaw? Bisag tindera lang gud gaw. Ang importante ba, nga may mahatag ta ni Auntie. Kay naglisod na ba si Auntie? Oh, sige gaw, mananghita ni Auntie. Dili unta ako musugot nga manarbaho mo. Pero unsaon man, oy, naglisod man ko ron. Dili ko kalihok sa akong negosyo, kay i-quarantine man sab ko kung adto ko og laing lugar. Kami nang unay maning kamot, Auntie, nga may mahatag minimo. Ay, nakamoy bahala. Ay, asa man sa manarbaho, Angel? Kuan, Auntie, naamong ko'y dagkang kaila. Pero, stay in lagi. Hinahala, sige. Pag-amping mo. Ay, salamat in town. Kay off na gyud ta. Lagi ikaw, uy. Ang kapoy sa da. Tibok adlaw to magtindog. Ay, ano nawa ang imong kakapoy gaw? Pag Facebook. Huwag na imang uyabli mo, sugta dayon. Ikaw gawa. Hibaw ka ba agad nga bad na gigahin ako ning akong kaugalingon para ra sa Ginoo gaw. Ang gaw, lingaw-lingaw raman good. Ayaw lang good kaayog seryoso, ha? Ah, sige na. Mag-Facebook na ta. Saan mo ka diha? Gaw, di ay makig-friend na ko ba? Asa ba? Be, Gani o. Friends ang pangan. tanawa ko no ko, be. Hala, kagwapo ko na niya. Sige ka, i-confirm ni be. Uy, gaw, imo mo ko nag-confirm. Ano na atay kalingawan, oy? Uy, gaw. Nag-chat na ay. Hala, nindot noon. Ano na, nakikachat-chat? Salamat ha nga naging friend ka na ko, Jing. Kuan kining. Tarong nga ang imong kamera, be. Taron, makita na ko ang imong kagwapa. Oh. Abi mo, Jane. Ipay kay ko nga nakig-video call ka na ko. Ha? Ngano man? Kay nakakita ko nimo. O masultisab na ko nimo ang akong feelings. Unsa? Jane, bisa tuod og pag-ulan ta nag-aila o wa pa kita makita sa personal. May espesyal na kong pagbati diyan nimo. Prince. I love you, Jane. Prince. Salamat ka nisugot ka nga magkita ta, Jane. Okay naman ang panahon. Mao nga nakikita ko nimo. God,
Sa maning kagibati niya, uy. Kumusta naman dito nga kung giingon ni mo, Jane? Kuan, Prince. Kung pag hindi ka maluoy na ko, Jane. Ang tinuod, Prince. Lahi ang akong kipati karon nga nakita ti ka sa personal. Ha? Nga naman. Ambot. Basta lahi. Nalipay ko nga nagkita ta. Nga sa ato pa. Uyab na ta. Oh, Prince. Salamat, Jane. Uy, Prince. Gigahos mong ko nimo. Imaan lang na nga. Love kayo tika. Prince. Wa ko magtuo nga ingon ka di ay ni Ana, Jane. Ate. Dako kaayo mong pagsalig nimo. Ang among pagtanaw nimo. Pero imo lang giguba. Kay may gikaabot ka di ay dito nga lalaki. Te. Daghan ang nakakita, Jen, nga membro sa atong simbahan nga nag-uyab-uyab ka na o nag-abot-abot mo sa maong lalaki. Nawa ang ilang pagtahod nimo isip, pastora. Masino ako, te. Lahigugma lang ko. Kaming tanan nahugno sa imong gibuhat. Nawa na ang among pag-ila nimo nga buutan nga disipulo. Kinuo ko. Magbuwag na lang to, Prince. Dili ko musugot. Prince. Huwag lang ba sa mga tabi-tabi sa imong mga kauban sa simbahan? Buwagan ko ni mo, Jane. Prince, dili na ko kayang ilang pagsadya na ako. Jane, tangura ta. May katungutang may gugma. Kay may kasing-kasing ta. Pasag din ang imong mga kauban sa simbahan nga nitamay ni mo. Dili sila ang ikauban ni mo sa tibuok ni mo kinabuhi. Ako ang makikuban ni mo. Huwag niya ako. Di ako ang nagmahal ni mo. Daghan ang paagi kung saan pag-alagad sa Diyos. Dili kay matiguang ka lang. Nga nahara ka sa simbahan ang imong naong. Magbatuntag pamilya. Kay maukan ay gusto sa Ginoo na magdaghan ta. Prince! Daghan maing nisupak sa among relasyon ni Prince. Pero wala ko sila panumbaling ka. Kinahigugma ko ni Prince. Sa pagkakaroon, nagplano nami sa among kasal. Dinhin na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Jane nga taga Malita, Davao Occidental.